Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maginusol kita sa ato mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisala ko sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ganinyo mga igsuon, nakalapas sa dako yamot, sa unahon na sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Pusa nga mamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, natagi kami kagawasan sa espiritu ug kaayuhan sa kalag ug lawas, aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon, sa kaalam ni Solomon. Ang kaalam nga mao'y nagpurma sa tanan nga ania sa kalibutan, mauman ang akong magtutudlo. Ang espiritu sa kaalam, masinabtanon ug balaan. Usara siya sa kinaiyahan, apan nagapadayag sa iyang kaugalingon sa daghan nga mga paagi. Dili kini siya binuhat sa bisan unsang butang nga material ug nagalihok kini nga may kagawasan. Kini matinaw, malimpyo ug masaligon ug dili kini kapasipad-an. Mahigugmaon kini sa maayo, mahait kini nga dili mabuntog, maluluyon ug higala sa mga tao. Kasaligan kini ug dili kaduha-duhaan ug walay kabalaka. Aduna kini gahom sa tanang mga butang ug nakakita sa tanan. Midulot kini sa tanang espiritu nga misanabuton ug putli. Bisan unsa kadelikado ang iyang kahimtang. Ang kaalam naglihok nga mas masayon kaysa paglihok mismo. Putli siya kaayo ug mulagbas siya sa tanang mga butang. Siya mo'y usa ka gininhawa sa gahom sa Dios, usa ka tubod nga putli ug masanag sa himaya nga gikan sa labing makagagahom. Walay bisan unsa nga may buling nga makayuhot sa pagsulod ngadto sa kaalam. Hulagway siya sa kahayag nga walay kinutuban. Usa ka hingpit nga salamin sa kalikhukan ug kaayo sa Dios. Bisan kun ang kaalam magabuhat nga siya rang usa, makabuhat siya bisan unsa. Maghimo siya sa tanan nga bag-o, bisan kun siya mismo dili mag-usab-usab. Gikan sa tanang kaliwatan,
Nagasulod siya sa mga kalag sa balaan nga mga tao ug naghimo kanila nga mga higala ug propeta sa Dios. Wala nay mas gigugma sa Dios kaysa mga tao nga suod sa kaalam. Ang kaalam mas matahom pa kaysa adlaw ug sa tanang mga kabituunan. Mas maayo siya kaysa kahayag mismo, tungod kay ang gabii magsunod man kanunay sa adlaw. Apan ang dautan dili gayud makabuntog sa kaalam. Ang iyang dakong gahom nag-abot ngadto sa tanang bahin sa kalibutan ug nagpahimutang siya sa tanan diha sa mga puslanon nga kahusay. Ang pulong sa Ginoo. Ang imong pulong malungtaron sa kahangturan, Ginoo. Ang imong pulong malungtaron sa kahangturan, Ginoo. Ang imong pulong, o Ginoo, nagalungtad sa kahangturan, malig-on sama sa kalangitan. Ang imong pulong malungtaron sa kahangturan, Ginoo. Latas sa tanang kaliwatan, nagalungtad ang imong kamatuuran, gitukod mo ang kalibutan, ug nagabarog kini nga malig-on. Ang imong pulong malungtaron sa kahangturan, Ginoo. Sumala sa imong mga gimbutan, nagabarog sila nga malig-on. Ang tanang mga butang nagaalagad kanimo. Ang imong pulong malungtaron sa kahangturan, Ginoo. Ang pagpadayag sa imong mga pulong nagahatag og kahayag, nagahatag og kasayuran sa tao nga yano. Ang imong pulong malungtaron sa kahangturan, Ginoo. Padanaga ang imong nawong nganhi sa imong sulugoon, ug tudloi ako sa imong kasuguan. Ang imong pulong malungtaron sa kahangturan, Ginoo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. May mga Pariseo nga nangutana kang Jesus kung kanus a maghari ang Dios. Mitubag siya. Ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita. Walay makaingon ani ara o atuara, kay ang paghari sa Dios anaa sa sulod ninyo. Unya miingon siya sa mga tinunan, muabot ang panahon nga mangandoy kamo pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tawo. Apan dili gayud kamo makakita niini. Adunay daghan nga moingon, tuwa didto o di adiri. Apan ayaw kamo pag-adto aron pagsusi niini. Ingon nga ang kilat mokilabtadla sa kalangitan gikan sa usa ka bahin niini ngadto sa pikas nga bahin. Mauusab unya ang pag-abot sa tawo sa anak sa tawo. Apan una sa tanan kinahanglan mag-anto siya pag-ayo ug unya isalikway siya sa mga tawo nga nagpuyo niining panahona karon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, ang pag-abot sa gingharian sa Ginoo is dili nato matakna kung kanus siya. And even now, the Jews are still waiting for the second coming of Christ. And din hinato makitaan mga igsuon nga ang pangutana dapat nato is dili kung kanus moabot ang gingharian sa Dios, but ang atong pangutana dapat is kung moabot ba ang gingharian sa Dios, makaapil ba ta sa pagdawat niini?
And of course, no, makaingon kita mga igsuon nga ang ilhanan nga moabot na ang gingharian sa Dios is ang mga natural calamities, especially karon, no, nga atong nasinati, mga bagyo, linog, o dun sa pamandiha nga kalamidad. But kung naton tan-awon mga igsuon, dili ini siya mao ang ilanan aron makaingon kita nga hapit na moabot ang gingharian sa Ginoo. Ang atong tan-awon mga igsuon is we should focus sa atong kaugalingon. Tan-awon nato unsa ba ang atong relasyon sa atong Ginoo ug ang atong relasyon sa atong isig katawo. Kay as long as we are ready mga igsuon, bisan kanusa unsa pamang pamaagi nga moabot ang gingharian sa Ginoo, dili kita magkabalaka kay nakahibalo kita nga andam kita nga mudawat sa pagbalik ni Kristo. Sa pagpadayon nato sa atong santos nga misa mga igsuon, atong ampuan nga tagaan kita grasya sa atong Ginoong Hesukristo sa pag-andam kanunay ug sa pagbaton kang Kristo sa atong kinabuhi. Amen. Magampo kita uban ang tumang pagsalig sa Ginoo sa kinabuhi nga nagpaabot kanato sa kinatumyang dalan sa atong pagpuyo ni ining kalibutana. Buingon kita, Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Amahan, maabot ka na mo ang imong gingharian. Nga ang simbahan kanunay moandam sa katawhan sa pagsugat kang Kristo sa iyang pagbalik. Magampo kita. Amahan, maabot ka na mo ang imong gingharian. Nga pinaagi sa ilang paghago alang sa hustisya ug sa kalinaw, ang mga Kristiyanos maghiusa sa tanang tao diha sa pagtuo ug sa paglaom ug magandam kanila alang sa katapusang pag-abot ni Kristo. Magampo kita. Amahan, maabot ka na mo ang imong gingharian. Nga ang mga trahedya nga mugna sa kinaiyahan o sa tawhanong kabangis, dili unta makapalingla kanato ni makapaluya sa atong pagtuo. Magampo kita. Amahan, maabot ka na mo ang imong gingharian. Nga ang mga masakiton mudawat kang Hesus diha sa ilang kasing-kasing ug mangita sa iyang presensya taliwala sa ilang mga pagsulay. Magampo kita. Amahan, maabot ka na mo ang imong gingharian. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, maabot ka na mo ang imong gingharian. Nga sila nga namatay mahimong gawas nun gikan sa mga kasamok ni ining kalibutana ug makatagamtam sa walay katapusang kalinaw didto sa langit nung gingharian. Magampo kita. Amahan, maabot ka na mo ang imong gingharian. Langit ng Amahan, kanunay ikaw haduol kanamo, mas labaw kang nasayod, kay kanamo sa amo mga panginahanglan. Tabangi kami aron kanunay kaming matngon sa imong presensya, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, magampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo ng gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tapuslanan sa tibok niya santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon din inining Eucharistia, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawatang mga gasa nga among gihalad og tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios.
Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisulutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdayeg. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdayeg sa ilang pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kaitasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kikinimo ang akong lawas, ngitugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan, gikan niini. Kay kinimo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan gumatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang amo mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Ibuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Nuestra Señora del Carmen de Limpia, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nagitudlo kanato sa atong manunubos.
mo anaasan mga langit balahan ang imong ngalan moabot ang imong gingharian matuman ang imong pag-uot dinhi sa yuta maingo sa langit ang kalan-una mo sa matag adlaw ihatag ka na mo karong adlaw ug pasayloa kami sa among kalapasan maingon ka kami nagapasaylo sa mga nakalapas kadamo ug dili mo kami tukya sa mga pasulay inuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo ba naging arian ang gahumugang himaya hangtod sa kangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw ang abuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang paginigsuonay. Kordero sa Diyos na nagawatan sa mga sala sa kalibutan kanuoy kami Kordero sa Diyos na nagawatan sa mga sala sa kalibutan kaluoy kami Kordero sa Diyos na nagawatan sa mga sala sa kalibutan atagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dali ako ang ngayong kalawat kanimo, apay pamulong mo lamang bumaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, panalangin ang imong katawhan, ug santo sa sila aron sa paglikay nila sa tautan,
Pagkakaplag sila diha kanimo sa katamanan sa ilang mga tinguha, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio, pinaagi sa pangamaan ni Nuestra Señora del Carmen de Limpia. Pagampo kita. O kagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on. Pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming gilig-on nga imong kaugalingong katawhan. Pinaagi sa eskapularyo sa Nuestra Señora del Carmen de Limpia, imo kaming gitagan og paglaom nga among makuptan. Sudunga nga maluluyon ang imo mga alagad, ilabi na mga kalag sa purgatorio, nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa kamatayon, aron iapil na sila pangihap sa imo mga santo sa langit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag na way pagkapalong mo nagata kanila hangtod sa kahangturan. Mopahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang ilang kalag ug ang mga kalag sa mga magtutuo nga nangamatay, pinaagi sa kaluoy sa Dios ug sa tabang sa Nuestra Señora del Carmen de Limpia, mopahulay unta sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo.